Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Sabado, Setyembre 13, 2025. O karong adlaw Sabado, Setyembre 13, kapistahan karon ni San Juan Crisostomo, usa ka obispo ug doktor sa simbahan. Si San Juan Crisostomo natawo siya didto sa Antioch sa tuig 349 o siya namatay siya dira sa Setyembre 14 tuig 407. Gideklara siya nga doktor sa simbahan tungod kay maayo man gid kaayo siya mopasabot sa pagtuo. Kanang itong gifted kay siya, nakadawat siya sa gasa sa Ginoo, nga maayo kay siya mo defend sa content sa atong pagtuo, mo defend sa atong pagtuo. Unya ginganlan siya og Crisostomo o Chrysostom sa English nga ang meaning magud ani nga ngalan kay golden mouth. Tungod kay lagi siya maayo gid kayo siya mopasabot, mosangyaw sa pulong sa Ginoo, mopasabot sa pagtuo ngadtos mga tawo. Busa nining adlaw nga Setyembre 13, 2025, kapistahan ni San Juan Crisostomo, kani naghagit ka nato nga sa kanunay ato gayud nga i-defend, protektahan ang atong pagtuo, i-promote ang atong pagtuo in a Christian way nga sa kanunay ang tawo gayud ato gayong madala padulong ngadto sa Ginoo. Ug niining adlaw nga Sabado mga igsuon, ako gayong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sila nga naka-tune in sa ato ang AM 657 ug sa FM 100.7 ug sila usab nga naglantaw sa FB Live sa DXDD. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako di usab nga pagtimbaya sa tanan nga sakop sa Bible Apostolate sa Archdiocese sa Osamis. Sila nga mga coordinator sa matag parokya, unya usab ang atoang archdiocesan officers nga gipanguluhan sa atoang kanibitawong archdiocesan lay coordinator no sa Bible Apostolate si Brad Tibo. Sa tanan usab nga mga Bible Apostolate nga sakop sa Dupim dira sa Dipolog, sa Iligan, sa Marawi ug sa Pagadian. Kay kagapong adlaw manggod mga igsoon, adlaw nga Biyernes, Setyembre 12, didto man kami sa ang mga Bible Apostolate Coordinators sa matag Archdiocese, ang mga team, nagpahigayon kami sa amuang quarterly meeting. Unya ang venue didto sa parokya ni San Isidro Labrador, didto sa lungsod sa Salvador, probinsya sa Lanao del Norte. Ang Padre Cura mao si Father Iking, unya si Father Iking usab mao ang ila ang diocesan director no sa Bible Apostolate. Musa kang Father Iking ug ngadto sa mga parokyano, ang katawhan sa Dios sa parokya ni San Isidro Labrador sa Salvador, Lanao del Norte. Daghang salamat sa inyo ang pagdawat no sa Dupim Bible Apostolate Directors and Coordinators aron sa ato ang gipahigayon nga kaning quarterly meeting. Naghan gyud kayong salamat. Unya ang venue nga among gimitingan mao ang Generalao Resort. Dito kami naay resort, naay tubod nga naay mga swimming pool. So dito kami sa usa ka function hall. Nya giatinan kani sa mga team sa Bible Apostolate team sa kanibitaw sa Dupim. Ngigsuon ako day usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga principals nato no sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental ug kung asan maabot kining atuang Sibya. Ilabi na gayud sa mga principals nga sakop sa ACE Family or Archdiocesan Commission on Education. Apil na usab ang mga principal sa public schools
especially gayud diri sa district sa Bonifacio sa east ug sa west district ngadto kang sa mga principals sa mga high school, principal usab sa kanibitawng elementary, sa mga integrated schools. Good morning kaninyong tanan, no? Maayong adlaw. Unya ako day pod nga congratulations no sa tanan nga nakadaog og sa tanan nga ning apil na usab sa mga coaches sa gipahigayon diri sa lungsod sa Bonifacio no sa district sa Bonifacio sa ilang District Festival of Talents kagahapong adlaw. Unya ang atong tulungaan diri ang atong parochial school ang St. Vincent's High School of Bonifacio Incorporated ning partisipar usab sa mao nga District Festival of Talents. Unya pipila usab sa tuang nangapil sila ang first place, so meaning to say qualified sila sa division na pod nga sa maong contest sa Festival of Talents. So congratulations, salamat kayo sa tuang principal si Ma'am Nelly Umambak, sa mga coaches nato nga mga teachers ug sa mga ato ang mga estudyante dinhi sa parochial school ni San Vicente. Congratulations, padayon kita nga maninguha niini tungod kini maayo man siya nga butang. O kini usab nagpakita no nga ang ato ang parochial school ang St. Vincent's High School of Bonifacio Incorporated kana bitawng integral gayud ang iyang gi-offer nga education. Mao po na ang kaning tumong nato sa ACE, Archdiocesan Commission on Education, Integral Formation and Christian Formation gid siya, integral. So apil na dira ang pag-form sa tuang hunahuna, sa tuang maayong relasyon, unya apil na po na ang talents no, gi-enhance gayud ang talents sa mga bata. Kay part man na sa ilang pagtubo, unya nindot pud kay siya kay ngano man ang bata nga moeskwela dinhi kanang kuan gyud gipaningkamutan gayud nga hatagan gyud siya sa Christian formation, integral formation. Busa dili ninyo pa eskwelaha ang ako ang mga sakop nga mga parokyano dinhi sa lungsod sa Bonifacio, dili nito pa eskwelahon sa tuang tulungaan ang St. Vincent's High School of Bonifacio Incorporated kay kami gayud naninguha nga mahatagan og Christian formation. Dili ni siya basta-basta mga igsoon. Christian formation meaning to say nga dalon gayud sila sa Ginoo. Mao gina ang tumong dalon sila sa Ginoo through education. Nga sa ila ang pagtuon, mailhan gayud nila ang Dios. Kay ang pinaka-importante biya gyud no. Well, maayo man nga mahimo kitang citizens of the world. But maayo ginang atong panikamutan nga kita mahimo gayud nga children of God, mga anak sa Dios. So again, congratulations no sa ning daog sa ug ning participate sa District Festival of Talents diri sa Bonifacio District, especially sa tuang mga teachers, principal, coaches, and players, sakop nga gikan sa ato ang parochial school, ang St. Vincent's High School of Bonifacio Incorporated. Ngigsuon, dining adlaw nga Sabado, arita sa atong ebanghelyo. Nga atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa mga tinun-an, ang kahoy nga walay sakit, dili mamungag walay pulos nga bunga. Ni ang masakiton nga kahoy, mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa ka kahoy, maila sa iyang bunga. Dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit, ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tawo, magsultig maayo gikan sa maayong butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tawo nga daotan, magbuhat og daotan gikan sa mangilad nga mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa tawo, mausab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo buhat sa akong gisugo kaninyo? Ang muduol kanako og mamati sa akong gisulti og mutuman ini, ipakita ko kaninyo sa unsa siya mahisama. Sama siya sa tawo nga nagtukod og balay, nagkalot siya glawom ug ipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa diyang mibaha ang suba ug mihasmag niining balaya, wala kini matay-og kay maayo man nga pagkatukod. Apan ang tawo nga mamati sa akong gisulti ug dili motuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha,
Napukan kini dayon og hingpit ang pagkagun-ob sa maong balay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mangigsuon ko na ni Kristo ning adlaw nga Sabado, Septyembre 13. Ang atong Ebanghelyo atong gikutlo, no? Sumala sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 43 hangtod sa 49. Diin nagtudlo kini kanato mga igsuon niining duha ka butang. Una nga pagtulunan nga atong makutlo dinhi sa atoang Ebanghelyo karon kanig yung let us guard our heart. Ato gayon nga protektahan nato ang atong mga kasing-kasing. In what way? Na dili ginato i-allow bitaw nga mosulod ang daotan nga mga elemento sa atong kasing-kasing. Well, both sa medical nga aspeto as well as sa spiritual nga aspeto sa atong pakigrelasyon sa Ginoo. Kay dira sa medical nga aspeto importante gyud kayo ang kasing-kasing, no? Gani sa tawag nga kung atong pasagdan atong kasing-kasing, mga cholesterol unsa pa na diha, mo give up gayud ang atong kasing-kasing. Dali ra siya mo give up tungod kay wala man nato siya hatagig pagtagad. Ato man siyang gipasagdan. Sa spiritual usab nga aspeto, kung atong pasagdan atong kasing-kasing, kung atong pasudlon diya na ang cholesterol sa kalagot, kung atong pasudlon dira ang mga kanang bad cholesterol sa kanang pagdumot, pagpanglibak, pagbuhat og sala, kanang dili maayo relasyon sa uban, kusog ka muyatak sa uban, kusog kayo kanang mo look down sa uban, mo give up po atong kasing-kasing. Kay biblically speaking mga igsuon, ang kasing-kasing nag-refer na siya sa battleground between the devil and God. Remember no sa parable of the sower nga atong mabasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 8 no, versikulo 4 hangtod sa 15, kang San Marcos usab kapitulo 4 versikulo 4 usab hangtod sa 21, unya diya usab sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 13 versikulo 1 hangtod sa 23. Ang kasing-kasing describe siya as the battleground of between God and the devil. Meaning to say nga diya sa kasing-kasing isabwag sa Ginoo ang iyang pulong. Ug diya usab sa kasing-kasing kawaton kini sa mao nga diablo, sa mao nga demonyo. So let us guard no at ang atong kasing-kasing, let us not allow nga naay mga kanabtang daotang butang ang mosulod nini mga igsuon. Especially sa atong pagrelasyon sa Ginoo. So atong likayan kanang mga pagdumot, kanang mga kalagot no diya sa tuang workplaces, dapat yun mo patigbabaw gyud ng pagsinabtanay, pagpinasayloay ug kanang pagkamapaubsanon. Kung nakasala, mangayo og sorry. Kung nakapasakit ka, mangayo og sorry. Unya, kung ikaw pud nga nasakitan, napog ka humility nga to accept the mistakes of others and to accept their forgiveness. Especially diya sa mga eskwelahan. Kung naay mga nagabikil nga maestra, well, avoid nga mo patas og tingog, avoid nga mo singgit. Likayan ang kanabitong panaglalis nga makasakit gayud og pulong. Mo na mga igsoon, one of the ways nga kita makahimo sa pagprotektar sa atong kasing-kasing. Diya usab sa simbahan no. Likayan pud ang kanang ato ang garbo, especially kung naay mga meetings unya na kay gusto nga iduso nga idea which you think maayo kayo, let us kanang do it with humility. Nga dili nato i-insist nga kana gi maayo. Tungod gi kana siya mga igsuon, nagpakita nga wala na ito gigwardyahan ang atong kasing-kasing. Again, first point, let us guard our heart from every evil kanabitang mga pamaagi sa demonyo. Ang atong kasing-kasing, i-allow nato ni siya nga mahimong kanang good ground para motubo ang pulong sa Dios. Dili nato sa himuon nga ground para i-allow ang demonyo. Because kung unsay matod pa rin sa Ebanghelyo, kung unsay naas kasing-kasing, mao po ni ang mugula. Unya ang makapahugaw sa tawo ra ba, diya sa Biblia no, dili katong mosulod sa iyang baba, katong mugawas niini because what comes out from the mouth sana originates from the heart. Kung unsa na ang kasing-kasing, mao po natong istorya. Kay we are being defined how we act, no?
O nya kana siya rooted kana siya sa kasing-kasing. Kung honest ang kasing-kasing, honest pud ang pamaagi sa pagstorya, honest pud nga tao. Kung corrupted ang kasing-kasing, corrupt pud ka nga pagkatao. So again mga igsoon, first point, let us guard our heart. Nagingon nga, please be careful with our hearts. Let us not allow Satan to govern our heart. Rather, let us allow the Word of God na motubo ni ini. Second point, mga igsuon ko ni Kristo, nga gitudlo sa atong ebanghelyo is this. Ang kanibitang kaning ato ang pagsunod sa Ginoo ba. Ang atong pagkahimong Kristiyano gayud kana gayud mapamatud-an sa atong mga buhat. Mao gina mga igsuon no. Dira agid sa buhat nato mapamatud-an nga kita tinuod gayud nga Kristiyanos, we are being defined or our being Christians is seen, makita diha sa ato ang mga actions, makita diha sa ato ang mga kinaiya. Kay ingon si Kristo sa ebanghelyo, magtawag ka nako Ginoo unya di ka magtuman sa akong mga sugo. So kung kita nagsunod sa Dios, then let us follow ang iyang mga instructions, ang iyang mga sugo. Kay niyan alam mga paagi mga igsuon kita gayud katong proud bata mo ingon nga sundalo ako ni Kristo, tinun-an ako ni Kristo. So again, kita ang ato ang pagkasumusunod ni Kristo mapamatud-an dili lang sa ato ang mga pulong, apat ilabi na gyud sa ato ang mga buhat. Kay lagi, as I had said yesterday sa pamalandong, nga usab gisulti kini ni Pope Saint Paul VI, modern man listens not to teachers but to witnesses. Kay ang ipakita sa mga witnesses buhi nga ebanghelyo. Kung tama na tas pulong, patay ka na siya, munang kinahanglan gayud ang kinaiya, maayong kinaiya aron kini siya buhi. No wonder why mga igsuon, kabantay mo kasagara sa gipangsaway nato no. Sige simba pero ingani gyapon siya. Well, sa laing gyapon nga bahin, naapoy unod siya nga kadami tong komentaryo. Kay mao lagi na ang gingon ni Kristo sa ebanghelyo no, nga nagtawag og Ginoo Ginoo pero wala nagtuman sa akong sugo, meaning to say nga walay effect, walay transformation nga nahitabo sa kagalingon. Concrete nga paghubad ini mao gayud nga kung sa una libakira kayo ta, sa matag simba nato hinahinay gini siya og kawala. Kung sa una bakakon ta, sa matag simba nato, sa matag ampo nato, dapat hinahinay po siya og kawala. Kung sa una kusog kayo ta manapat sa atong mga asawa, hinahinay gini siya og mawala. Kung sa una kusog kita musinghag sa atong mga anak, hinahinay untay ni siya magkawala. Kung sa una kusog kita musukol sa atong ginikanan, sa atong pagsunod sa Dios, hinahinay gini siya og kawala. Kay we are we are known as Christians through our actions, through our life. Kay kini atong mga buhat mao may naghatag og kinabuhi sa matag pulong nga atong istorya. Kay dili man pwede nga nagsunod ta sa Ginoo, nagampo ta unya bakakon dayta. Dili man pud sa pwede mga igsuon nga kanunay kita nga nagsangyaw sa pulong sa Dios, kanunay kita nga kana bitawng nagampo sa Ginoo, kanunay kita nagsimba, unya hakog kayo ta, reklamador kayo ta, libakira kayo ta, dili sa pwede. Kay dili siya kanatong irreconcilable siya sa dili siya pwede ma-reconcile sa gitudlo ni Kristo. Kay wala ba nagtudlo ang Ginoo nga mahimo kitang bakakon, wala ba nagtudlo ang Ginoo nga mahimo kitang mga kana bitaw kawatan, corrupt, wala mga igsuon. So again, we are known as Christians through our actions. Tungod si Kristo nag-ingon, nagtawag mo na ko Ginoo o Ginoo, pero wala mo nagtuman sa akong mga sugo, dili ka na pwede. If we follow Christ, then our life should be realigned to the teachings of Christ. Kana nagpasabot nga kinahanglan nga na transformation sa ato ang kinabuhi. Mga igsuon, dinhin na kukutob sa akong pagmamalandong. Duha ka punto nga akong ipaambit mga igsuon.
Una nga punto nga akong gipaambit gikan sa tong ebanghelyo karong adlaw nga Sabado, Setyembre 13, 2025 sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 6 versikulo 43 hangtod sa 49. First point, let us guard our hearts. Let us not allow evil to enter our hearts. Rather, let us nurture our hearts aron nga ang pulong sa Dios mutubo gayon niini o ang makita sa itong kinabuhi, mga bunga nga magpamatuod nga kita, Kristiyanos. Second point, mga igsoon ko na ni Kristo, we are known as Christians through our actions. Kay walay magtawag og Ginoo, Ginoo, apan wala nagtuman siyang mga sugo. Kay dili siya takdo, dili siya haom, busa kita kinahanglan nga naay mabag-o sa itong kinabuhi, sa itong pagsunod sa Dios. Aron kita matawag gayud nga Kristiyanos, aron kita matawag gayud nga tinuod nga mga tinun-an sa atong Ginoo. Nga igsuon, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ang maayong balita nga mao ang pulong sa Ginoo, kinahanglan ginatong pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa pa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa tingbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Ako day nga pagtimbaya usab sa dili pa ko mohatag sa final blessing sa member sa parish mission team diri sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Especially gayud sa ilaang coordinator si Sir Gerard Marsala. Aban usab nilang Nanay Bita, nilang Ate Lucy, nilang Ate sa mga pangalan nalimot mo sa uban silang Nanay Feli, kinsa pa man silang Ate Diding, si Ate Diding Dako ug si Ate Diding Gamay. Si Ate Diding Dako gikan niya siya sa Migpangi, si Ate Diding Gamay sa Riverside. Kinsa pa man silang Nanay Norma, sa tanan nga ako man lang maila rapon kadumdum ko sa naong pero sa ngalan dili pa kay nako memorize paningkamutan. So sa parish mission team, salamat kayo sa inyong makananayon nga suporta. Nga igsuon uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan, kag isangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug kay Dios li siempre bendiga.